Kay mayong gabi sa mga kaigsuonan sa virtual ministry o sa tanan nga naga-subscribe ka nato sa YouTube. Muli magandang gabi sa lahat, maayong gabi, good evening everyone. O ang Ginoong Dios padayon nga nagapanawag ka nato, nagapanawag sa tanang katawhan do sa watching us in YouTube. Ang Ginoong Dios nagapanawag kanato nga matud pa niya sa tibok adlaw, nagapanawag ako sa mga tao aron sila mobalik kanako. O ang atong isgutan karong gabi ang pulong sa Ginoo nga makita sa John chapter 8 verse 47 o John chapter 10 verse 27. Okay. John chapter 8 verse 47 o John chapter 10 verse 27. Sa John chapter 8 verse 47 nagsulti dinhi ang iya sa Dios mamati. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. John chapter 8 verse 47. John chapter 10 verse 27. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Ang akong mga karnero nakabati og maminaw sa akong tingog, og nakaila sila kanako, ako nakaila kanila, og musunod sila kanako. So atong isgutan karong gabi ang tema ang tinuod nga Dios nun. Ang tinuod nga Dios nun. Okay, kung magisgot ta og Dios nun, usa ka tawo nga dili lamang siya nagsimba, usa ka tawo nga dili lamang nag-angkon nga siya na ay Ginoo, na ay Dios sa kinabuhi, kundi nagsunod siya sa pamaagi, nagsunod siya sa pulong sa Ginoo, nagsunod siya sa sistema sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Are you listening? Mauna siya'y kahulugan sa Dios nun. Ang Dios nun, ang usa ka tao nga wala lamang nag-angkon nga siya nagsimba, nga siya na ay Dios sa kinabuhi, kundi nagsunod, nag-aplikar sa sistema o sa pamaagi nga iya sa Dios. Munang tawag ana Dios nun. Okay. Unsay ilhanan sa Dios nun nga tao o sa tinuod nga Dios nun? Number 1, ingon sa John chapter 8 verse 47, mamati siya sa pulong sa Dios. Nga buot ipasabot kung unsay instruction nga gipadayag sa Ginoo, iyahang tumanon, iyahang sundon. Kay Dios nun man siya. Amen. Hallelujah. Okay. John chapter 10 verse 27, my sheep, ang akong mga karnero, mamati sa ako ang tingog. Og ako nakaila kanila, og sila musunod kanako. So mao ni siya ang nagpabarog sa unsay kinaiyahan nga Dios nun, mamati sa pulong sa Ginoo, mamati sa tingog sa Ginoo, og ang Ginoo nakaila kaniya, ang Ginoo nakaila kanila, og siya nakaila sa Ginoo. That is why mamati siya sa pulong sa Ginoo, kay nakaila man siya, nga kana siya tingog sa Ginoo, og musunod sila sa Ginoo. Ingon si Jesus Christ, and they follow me. So tan-aw nato ning duha ka bersikulo, kaning duha ka verses, kining duha ka teksto, ana ay gipakita nga isa ka common character. Ug ang common character nga gipakita dinhi ang pagpamati, ang pagpaminaw, lesson. Okay? Those who have lesson, mamati, maminaw sa pulong sa Ginoo, sa tingog sa Ginoo. Ang kining duha ka bersikulo ang gitagan nga emphasis kining characteristic sa pagpaminaw, sa pagpamati. Okay? Kay maunay nagpaila, that is the mark. Nagpaila, nagpadayag nga kanang tawhana tinuod nga naay Ginoo
sa kinabuhi o nagsunod sa Ginoo. No, ang pagsunod sa Ginoo mo ni pinaka-importante. Okay? Unya dili man ka musunod kung wa ka kaila. So kinahanglan nga makaila ka sa tingog. Ang magtiayon makaila sila sa tingog sa ilang kapika sa kinabuhi. Ang mga anak nakaibalo sila sa tingog sa ilang ginikanan. So ang tao makahibalo sa tingog sa usa ka tao kung sila suod kaayo. Bisan gani sa yatak kanang footprints sa kanang tingog makahibalo nga oy kani nakahibalo ko ani bisan pagtaptapan ang mata. Muna bisan pagtaptapan ang mata sa tao kung bisan pa og dili nato makita ang Ginoo apan nakadungog ta og nakahibalot ta sa pulong sa Ginoo kay gipadayag ang iyang kaugalingon diha sa iyang pulong. Amen. Kung walay pulong sa Ginoo dili ta makaila og Ginoo. Kung walay pulong sa Ginoo dili ta makahibalo unsay pamaagi sa Ginoo. So ang Dios nagapanawag kanato nga unang-una ato asiyang paminawon. Kay mao ni siya maghimo kanatog anak sa Dios sa John chapter 1 verse 12. Sa tanan nga midawat og mituo siya naghatag og katungod nga mahimo silang mga anak sa Dios. So unsay gidawat ang prinsipyo? Unsay gidawat ang teaching? Unsay gidawat ang balaod? Unsay gidawat ang pamaagi ni Jesus Christ? Atong gidawat sa diyang nituutan niya. Kadili man ka pwede nga mutuo sa usa ka tawo nga dili nimo dawaton ang iyang pamaagi. Nga dili nimo adapon ang iyang pamaagi. Kay kung moingon ka nga nituo ka unya dili din nimo siya adapon, dili nimo siya sundon, dili nimo siya tumanon, dili nimo siya hatagan og bili, so dili tinuod nga naa kay pagtuo siya. Ug maunay gusto sa Ginoo nga masabtan nato. Muna nga kamo nga nasa YouTube ug kamo nga makaigsunan sa Ladder to Heaven sa virtual, ibutang nato sa atong alimpatakan nga gikinahanglan nga maantigo ta maminaw sa Ginoo. Ngayon siya, my sheep hear my voice and I know them and they follow me. Karon ato ang tagaan og pagtagad ning word nga listen. Listen. Isulat ninyo pababa. Listen. L-I-S-T-E-N. Listen. Okay. Atong tagaag pagtagad. Ang listen, ang L sa listen, love. Okay, love. Nganong love man? Okay, paminaw mo. Kay kung maminaw ta sa Ginoo, ang iyang instructions sa toa, magkinabuhi kita sa gugma. Maunay pinakaunang foundation sa fruit of the Spirit, love. Ingon siya, the greatest commandments is love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your might. Higugmaa ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing kusog og huna-huna. Now karon ikaduha ingon siya, love your neighbor as you love yourselves. Ikatulo ingon siya, love your enemy. So ang pagkinabuhi diya sa gugma maunay gusto sa Ginoo nga ato ang masabtan. Ug kung naminaw ta sa Ginoo, ato aning tumanon ang pagkinabuhi diha sa gugma. Amen. Hallelujah. Okay? Mas muna ko, sayon lang kayo i-express ang paghigugma sa Ginoo. Maingon ta pa ng litan nga nahigugma man ko sa Ginoo, pwede ra na nato mahimo sa pulong lamang apan sa dihang sulayon nato ang atong kaugalingon unsa day ilahanan nga nahigugma ta sa Ginoo. Bisan pa og dili tubagon sa Ginoo atong prayer. Bisan pa og daghan mga kalisdanan, bisan pa og daghan ang mga kanang mga pagsulay sa kinabuhi og pabilin gyapon tang nangalagad sa Ginoo, ang tawag ana tinuod nga gugma. Panalanginan man kag dili, ayuhon man kag dili sa Ginoo, dili mausab ang imong gugma sa Ginoo. Amen. Okay? So muna siya sa letter L. Love. Sa letter I, sa letter I, interest. Okay? Unsay gisulti sa Ginoo, unsay isugo sa Ginoo.
Ingon siya, set your mind on things above. Set your mind, huna-huna kanunay ang mga butang langit nun. Kay ang paghuna-huna kanunay sa mga butang yutan-on og kalibutanon gikan niini magaani kita og kamatayon. Apan ang naghuna-huna kanunay sa mga butang langit nun gikan niini magaani kita og kinabuhing walay katapusan. So dili kita maghuna-huna sa mga butang nga yutan-on og kalibutanon. Kay kung asa gani ang imong interest, didto ang imong focus. Kung asa imong interest, didto ang imong focus. So gisugo ta sa Ginoo nga magbutang ta og interest labaw pa sa atong pagbutang og interest dinhi sa kalibutan. Kay asa ang interest sa tao sa kalibutan? Number 1, sa mga material nga butang. Na ang interest sa tao sa physical nga mga activities. Okay? Pero ang gusto sa Ginoo, labaw ni anang tanan, magbutang ta og interest sa iyahang gingharian. Magbutang ta og interest sa langit ng mga butang. Kay kung asa ang atong interest, dito ang atong focus. O kung nag-abutang tag interest dito sa Ginoo, nagbutang tag interest sa langit ng mga butang, nagpasabot na nga namati ka sa Ginoo kay ang iyang giingon. Okay? Ingon siya, tutok kamo kang Kristo, looking unto Jesus, the author and the finishers of our faith. Looking, tutok ta, focus ta kang Kristo Jesus. Unsa iyang sugo sa tuwa, samtang nagpaabot ta siyang pagbalik. Muna nga, butangan natog interest ang espiritual nga mga butang. Dili sala maghuna-huna kanunay sa mga butang material. Kung labaw pa ni ana gihuna-huna nimo ang mga butang espiritual. Pero kung ang espiritual nga mga butang kanunay nimong ginapaiwit unya ang ginauna nimo ang material nga butang, dili na siya maayo nganuman kay inigabot sa atong kamatayon, dili man na nato mapuslan. Inigabot sa panahon nga kita matubang na sa Ginoo, wala man tay material nga butang nga pwede natong i-garantiya nga makaingon ta, Lord, pasudla ko kay daghan akong natigom. Daghan akong natigom nga kwarta, daghan akong natigom nga bahandi. Ang pinaka-importante natong natigom kaning bunga sa espiritu nga naa sa ato ang kinabuhi nga atong i-present dito sa Ginoo kay mao ni mahimong karakter sa usa ka tawo sa iyahang pagkinabuhi adlaw-adlaw kining bunga sa espiritu. Amen. So asa ang atong interest dapat naa sa Ginoo, dili diari nining kalibutan. Walay problema mangitag kwarta, walay problema manrabaho, dapat manrabaho ta, dapat magnegosyo ta in order for us to survive. Pero in order for us to go to heaven, dili na makatabang nato ng mga butang nining kalibutana. Ang atong pagsunod, ang ato ang pagpaminaw ug pagsunod sa pulong sa Ginoo maunay importante kung maghisgot ta og pagsulod sa gingharian sa langit. Amen. Nasabtan. Okay. Letter S, submissions. Submissions, ang letter S sa listen. Nganong submissions man? Gisugo ta sa Ginoo nga magapailalom sa iyahang kabubuton. Si Jesus Christ sa diyang naasiya sa yuta, unya hapit na ang panahon nga siya magantos dito sa Getsemani, nihangyo siya, Amahan, kung pwede isaylo sa aning kupa sa pagantos, kupa sa kasakit. Apan dili kini maoy katuyuan nganong nianhi ako. Ang katuyuan nganong nianhi ako aron magpakamatay, aron magula og dugo para sa kaluwasan sa daghang mga tao. Kay unsay giingon ni Jesus Christ, not my will but your will be done. So kana nga word, kana nga statement, okay, kana nga sentence, kana nga statement, kana nga narrative ni Jesus, guys, got na sa submissions, total submissions to the will of the Father. Nga matod pa niya, not my will, Father. Bisag gibati niya ang tumang kasakit, ingon siya, not my will, Father, but your will be done.
Kaya ba nato ingnon ang Ginoo? Not my will, Lord, but your will be done. Amen? Not my will. Amen. Okay, salamat sa Ginoo ha. Dapat butang nato, not my will, Lord, but your will be done. Munang gisugo ta sa Ginoo nga musubmitar ta sa iya ha. Musubmitar, magpailalom ta. Okay, magpailalom ta sa kabubuton sa Ginoo, mao na iyang sugo. Ang kung maminaw ta sa iya ha, then we will submit to his will. We will submit to his guidance, to his directive, to his regulations. Magpailalom ta sa iyang mga pamaagi. That is letter S sa word nga lesson. Letter S, submissions. Letter T, trust, pagsalig. Okay? Ingon ang Biblia, trust the Lord. Trust Him. Nganong ato amang saligan ang Ginoo kay siya kasaligan. Muna ingon siya, do not fear, for I am with you. So trust me. Sadyang niingon ang Ginoong Dios nga saligi ko, dili bot ipasabot nga dili ta moagi og kalisdanan, apan ang kalisdanan dili niya tugutan nga maoy mo pilde kanato. Ingon siya, daghan ang kalisdanan nga agion sa mataro, apan luwason siya sa Ginoo ni anang tanan. Si Shadrach, Meshach ug Abednego ni salig sa Dios. Sa dihang gisugnod sila sa hudno, wala sila ni reklamo, wala sila ni sukol, wala sila nagpakitabang, wala sila nangayog pasaylo sa ari nga dili na lang sila isugnod. Muyukbo lang sila sa larawan nga gihimo ni Nebuchadnezzar. Ang ilahang giingon, luwason man mi sa Ginoo dili mi musimba sa larawan nga imong gibuhat, mahal nga hari. Unya unsay nang hitabo sila? Nasugnod gyud sila didto sa hudno, gisulod sila sa hudno. Pero unsay nang hitabo? Sa diyan nakita ni Nebuchadnezzar, si Shadrach, Meshach ug Abednego maura toy naa didto sa sulod. Pero pagtan-aw niya dito sa hudno, 5 na katao. 4 na katao. Nakita niya ang 4. Ingon siya, di ba tulura ang ato ang gitambog. Apan ang ika-4 sama og dagway sa anghel. Si Daniel, sa diyang gihulog si Daniel sa langob sa leon. Wala siya ni reklamo. Wala siya ni angal. Wala siya nagpakitabang. He trust the Lord. Kining mga tawhana nga mga alagad sa Ginoo, they trust the Lord. Wala sila nireklamo sa ilang kahimtang. Ug unsay nang hitabo, ang Ginoo nagtabang kanila. Munang ang Dios nagsulti sa tuwa nga mosalig ta niya. Kay nakahibalo ang Ginoo unsay nasa unahan. Nakahibalo ang Ginoo unsay manghitabo. Og dili niya tugutan nga ang iyahang mga anak magantos nga walay kapasikaran. Subot pasabot kanang pagantos nga atuang giagian naay purpose para mailahan nato ang Ginoo. Para masabtan nato nga niining kalibutan na atay alantuson. Kay balo ba mo nga si Jesus Christ nagantos kanunay dinhi niining kalibutan. Wala siya kaugalingong balay. Wala siya kaugalingon nga kabayo o sakyanan ato nga panahon. Wala siya kaugalingon nga lubnganan. Gani sa panahon nga gilubong si Jesus Christ, before siya ni bangon sa 3 days niya nga pagkamatay, gilubong siya, dili iyang lubnganan ang iyang gilubngan, kundi kay Joseph Arimathea. Abot ipasabot, niining kalibutana ang mga anak sa Ginoo walay ato. Ang tanan, kung naaman, kana tanan barod mo nang dili nato madala sa ato ang lubnganan. Amen. Karon, buot ba ipasabot pastor nga ang Ginoo nag-design kanato nga mapobrita? Dili. Gusto lang sa Ginoo nga masabta nato nga ang tanang panalangin nga moabot kanato dili na siya para sa atong katagbawan, kundi para na sa kahimayaan sa Ginoo. And every blessing nga moabot sa tuwa. Kung pauswagon man ta sa Ginoo, praise the Lord. Apan ayaw ibutang sa imong kasing-kasing nga kining bahandi imuhang naangkon og magtagbaw kaniini. Ingon ang Dios, sinumdumi nga ako ang Dios naghatag ninyo kagahom aron kamo mga dato. Ayaw kamog kalimot. When you put your trust
to the material things, mapakyas ta. Kung atong ibutang ang atong pagsalig sa material nga butang, sa tao o sa uban pang ato ang saligan, mapakyas ta. Kay ang tao mamatay, ang butang mawala, ang kumpanya mabankrupt. Pero ang Ginoo magpabilin hangtod sa walay katapusan, ang iyang pulong magpabilin hangtod sa walay katapusan. Amen. Walay butang nga magdugay ni ining kalibutan na even our lives, dili ta magdugay. Dili ta makapugong sa atong kamatayo. Dili ta makapugong sa panghitabo sa atong kinabuhi. Dili ta makapili sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Apan ang pinakaanindot nga sa matag pagsulay nga atong agian, ang Dios dili siya mubiya nato. Nag-ingon siya, trust Him. Ingon siya, I will not leave you nor forsake you. Amen. So trust the Lord with all your heart. Kung maminaw ka sa Ginoo, mosalig ka sa iya ha, o bisag unsay nangatan si mong kinabuhi, ang Ginoong Dios naa dili siya mobiya o dili siya mopasaga. Munang kanunay adunay conviction sa Ginoo nga gibutang sa atong kasing-kasing nga moduol ug moalagad ta kaniya. That is letter T. Unsa tong L? Love. I, interest. S, submission. T, trust. Then E, okay, paminaw mo. When you listen the Lord, ang iyang sulti, encourage one another. Magdinasigay kamo ang usa ug usa. Unsay bot ipasabot. Nga sa panahon nga naa kay kaigsuonan nga mapakyas, nga sa panahon nga naa kay kaigsuonan sa pagtuo nga makasala, maluya, naa ka dili para muhukom, naa ka para dili mo tamak, naa ka para dili mo mukonbiktar, naa ka para mo encourage. Amen. Dili ka pwede moingon, mauna siya nasakit na kay nakasala man. Maunang nagkalisod-lisod kay nakasala man. Si Job sa diya nagkalisod-lisod siya, ang iyang tulo ka friends nagunahuna nga nakasala si Job. Ug tungod kay nagunahuna sila nga nakasala si Job, ug nagunahuna sila nga wala sila imsala nga mas maayo pa sila kay Job, gisilutan sila sa Ginoo. Ang sakit ni Job ni takboy sa ilaha. Sila na pod in the last part of the book of Job, sila na pod ang nahubagan. Sila na pod ang gibati og balatian. Si Job wala siya sa iyang panghuna-huna, wala siya nakasala. Every now and then, ginasusin niya iyang kaugalingon. Apan katong mga friend niya, imbes kay mo encourage siya, gihukman siya. Adunay mga tao nga mga judgmental kaayo. Adunay mga tao nga mga feeling kaayo malinis, feeling holy, feeling nila wala sila'y sala. Wala man jud walay sala. Ingon ang Biblia, ang tanan nakasala og nahimulag sa presensya sa Dios. Og ang Dios ingon pa niya, sa diyang makasala ta, ayaw palayo sa Ginoo, dool og gunit mo sa Ginoo, ingon ang Ginoong Dios. If we commit sin, ingon siya, if we confess, He is faithful and just to forgive. So kinsa man ta nga mukom sa atong isig katao nga siya inana nga wala pa man gani siya hukmis sa Dios. So unsay atong trabaho? To encourage them. Nga balik mo sa Ginoo, paduol mo sa Ginoo, ayaw mo biya sa Ginoo. Kay kung naa may pwede mo hukom sa toa, ang Ginoo. Kung naa may pwede mo luwas sa toa, ang Ginoo ra. Kung naa may moingon nga maimpierno ta, ang Ginoo ra pod. Walay si bisan kinsang tao makahukom sa ato nga maimpierno ta. Ang Ginoo lang ang naay katungod nga moingon sa toa maimpierno ba ta og dili. Timan-in ninyo. Kadtong babae nga nasakpan nga nanapaw, gibato siya sa mga Pariseo. Pag abot ni Jesus Christ, pag abot niya dito sa tila ni Jesus Christ, ingon ang Ginoo, kadtong walay sala mao'y paunaha pagbato. Og ang mga tao nga nakasala nagpadapli ni biya, ingon si Jesus Christ. Okay? Asa man ang imuhang mga nag-akusar sa imo? Ingon sila, wala na. Ingon si Jesus Christ, ako usab dili magbato kanimo. Bisan si Jesus Christ walay sala, kay ingon man si Jesus Christ kinsa tong walay sala mo'y pauna pagbato. So kay balo ang babae nga si Jesus Christ wala siya sala.
Ang mga tao nga nagbato sa babae, nga mubato sa babae, nakaibalo sila, nga sad-an sila. Ang babae nakaibalo nga na ay pwede mo bato siya si Jesus Christ. Pero niingon si Jesus Christ sa iya, ako dili usab mo bato kanimo. Lakaw og ayaw na pagpakasala. Kay balo ba mo kinsa to nga babayhana? Mautos siya si Maria Magdalena. Maunang nahimo siyang disciple ni Jesus. Bisan asa si Jesus naa siya. Siya tong babae kanang nagbutang, nagbuak sa alabastro sa pahumot nga gidihog niya kay Jesus. Og ingon si Jesus Christ, ang gihimo aning babayhana. Ang gihimo niya ning babayhana nga hinumduman hangtod sa pipila ka kaliwatan. Sumala siyang gibuhat. Munang hantod karon nakahinumdum og nagahisgota sa sakripisyo sa usa ka babae tungod kay gidasig siya ni Jesus Christ nga dili ta kabatuon, dili ta kahukman, lakaw og ayaw na pagpakasala. So ang encouragement makapaayo sa nasamdan, sa napusgay, sa nagkaluya nga espiritu. Amen. Muna kung tan-aw nimo ang atong Ginoo, wala niya ta hukmi dayon. Iyatang gitagaag chance, that is encouragement. Giving a chance sa usa ka tawo nga nakasala is a thing nga makakita siya sa kabililhon siyang kinabuhi atubangan sa Ginoo. Muna nga ang Ginoo nagsulti siya, ingon si Pablo ngadto sa katawhan sa Roma. Bisan sa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Bisan sa makasasala pa kita. Bot pasabot, wala tay kaangayan nga mahimong makapanunod sa gingarian sa langit. Apan, si Jesus gi-encourage ta niya. Ingon siya, come to me, all of you who are tired, and carry heavily laden, and I will give you rest. Duol ka mo kanako. He encourage us. Amen. So kita wala tatawagan nga mahimong judge. Wala tatawagan nga maghimo o maghuhukom sa atong isig katawo. Gitawag ta sa Ginoo nga mahimong encourager sa tao sa pagpadayon, dili sa pagbiya sa Ginoo, kundi sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Nasabtan? So kung naminaw ka sa Ginoo, kung nakaila ka sa Ginoo, ang atong tawag, ang purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi is to encourage one another. Muna ingon siya sa Hebrewhanon 11:25. Ingon siya, ayaw ninyo, itong basahon ha, Hebrewhanon 10:25. Hebrew. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Hinunua magdasigay kita, labi kay nasayod kamo, nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kay para walay mawala, para walay ma-mislead, para walay malaglag, ang Dios nagsugo sa tua nga magdinasigay ang usa ug usa. Muna bitaw matag karunog niya, ako ang ginachatan si Marites. Simba mo tes. Simba mo tes. Nga naman tes. Tungod kay maunay gisugo sa Ginoo sa tua, encourage. Di ba ta, katong diari pa ka, sa diyang dili mo kasimba, pasuguan nato, pagkahuman, tsatan nato, panimba mo. Nga naman, tungod kay maunay gisugo sa Ginoo sa tua, to encourage one another. Amen? Okay. Last sa lesson, paminaw mo, never give up. Never say never. Never give up. Ayaw ug undang, padayon. Keep going. Munang ingon ang kanta, ang magpadayon sa katapusan, siya ragayod ang maluwas. Ang magpadayon sa katapusan, siya ragayod ang gantihan. Gusto mo nga maangkon ang kinabuhing dayon,
Dawata ang Dios sa kasing-kasing mo karon. Okay? Bisan daghang mga pagsulay, daghan o jutay ra, daghan gyud. Dawaton ta og ikalipay, pasakit ning kalibutana, lumalabay lamang. So kanang tanan-tanan di ay nga pasakit nining kalibutana, lumalabay lamang. So never give up. Ina imong katapad. Kung naa kay katapad, never give up. Apan kung wala kay katapad, ingna imong kaugalingon. Pikpika, never give up. Ingon sa Ginoong Dios, ha? Ingon ang Ginoo, ingon siya, ang mulahutay, mauray mamaluwas. So never give up. Ang mulahutay, daghan ang kalisdanan nga agion sa mga matarong, apan ang mulahutay, mauray mamaluwas. Mabugnaw ang gugma sa matag usa sa pag-alagad sa Ginoo, apan ang mulahutay, mauray mamaluwas. So atong dasigon ang atong kaugalingon, kung tanaw nato, wala may nidasig nato, ayon naghulata na ay mo dasig nimo, kahibaluman ka, dasiga ang imong kaugalingon. Kay balo ba mo sa Biblia, ngay usa ka tao nga wala siya gidasig sa mga tao. Gani batuon siya sa mga tao, si David, sa dihang giilog sa mga taga Siklag, ang kabtangan, gibihag ang ilahang mga panimilya, ilang mga panimalay, batuon na unta sila sa iyang mga kaubanan, kay nganong gibiyaan sila og nilinya sila didto sa Gat. Pero si David, ingon siya, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Dayga ang Dios kalagko. Dayga ang Dios kalagko. Sa tanan nga naagian ni David, wala siya nag-agad sa pagdasig sa tao. Ang gihimo ni David, iyang gidasig ang kaugalingon. So dinha sa sitwasyon ni Jotam nga siya ra diha sa gawas, okay? Walay lain nga modasig nato. Ang pinakaunang magdadasig, ang Holy Spirit. Ikaduhang magdadasig, okay? Mauning naatay virtual para makaapil mo og madasig mo. Ikatulo, kung dili na mo kaapil og virtual kay hektik inyong schedules, naatay YouTube. Kung wala mo'y load, ingna inyong kaugalingon. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Amen. So mauna ang tinuod nga Dios nun. Mamati sa instruction sa Ginoo og ang word nga listen. Munang gitagaan na tong acronym para masabtan nato. Listen, walk with love. Listen, put your interest in heaven. Listen, be submissive to God. Listen, trust the Lord. Listen, encourage one another. Encourage yourself. Listen, never give up. Amen. Never give up. Never give up. Ino nato atong kaugalingon. Every now and then, never give up. Keep going, keep Every now going. and then, never give up. Kamo nga naa din ha sa YouTube. If you are blessed this message and blessed this program, unya karon pa mo naka-view, naka-tune in, kindly subscribe, then put the notification button aron updated mo sa mga pagtudlo og mga videos nga ato ang ginapagawas at twice a week o thrice a week o labaw sa tanan. I-share ninyo ni nga channel, nga video ngadto sa inyong mga kaila. Og I hope nga sa inani nga pamaagi nakatabang ta sa mga Kristohanon out there nga nagkaluya sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. We are living in the last days ug gikinahanglan nga maglig-on ang atong pagtuo, magdinasigay ang usa og usa. Listen to the voice of the Lord. Listen to the voice of God. Amen. Let us pray. Father God, salamat Ginoong Dios sa mga kaigsuonan nga naa sa virtual o sa mga kaigsuonan nga naa sa YouTube, Lord God, nga gasubaybay all of our subscribers and viewers all over the world. I release the grace of blessing
upon the Lord Jesus Christ o ang inyuhang kinabuhi. Lord God, I pray that ilahang kinabuhi, Lord, those of watching us in televisions, in cellphones, o unsa man nga na platform sa social media nila ni nakit-an nga programa. I release the grace of life, the grace of revival, and the grace of awakening upon them. Use them, Lord God, and bless them, Lord God, in Jesus' name. Bisan pa man, Ginoo, sa mga kaigsuunan sa virtual, sa Ladder to Heaven ministry, I declared your blessing be upon them, Lord God. I declared, O God, nga ang tanan madasig, ang tanan, Ginoo, adunay gugma sa pagpuyo diha sa imong kabubuton. Lord, every member sa Ladder to Heaven virtual ministry, Lord God, I decree and I declared it, Lord, nga ikaw nga Dios, ang gamhanan nga Dios, nga magapamuhat sa kinabuhi sa matag usa. Rabasyanda rababanda dayasika rababanda rababanda. Thank you, Lord. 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 Salamat, Ginoong Dios. Ang dungog og himaya kanimo lamang, O God, and I proclaim your blessing be upon them. May the Lord bless you and keep you. May the Lord, may His face shine upon you, and may His grace be upon you. And Lord, let your anointing be upon them, Lord God, in Jesus' name. Let this message, Lord God, mag-aabot sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, I pray. Amen and amen. God bless you, ug maayong gabi sa tanan nga viewers, ug sa tanan